I started going around sa distrito, hangtod karon ug akong nakitaan nasudong wa gyoy umento ang distrito, ang mga problema kadaghanan nga mga bugat ug dagkong problema mao gihapon gali mas ni grabe, mas ni samot ang katong mga problema nga ato untang gitagaan o higayon no, sa atong legislative program way back in 2001 are still not being addressed properly in terms of legislation. Daghan gihapon nga squatters no, sa South District, mas ni daghan. O katong mga squatters way back in 2001 are still squatters until today. Socialized housing has never been seriously addressed, no? Natural man good, no, because of perceived livelihood and employment opportunities in the urban areas, ang mga taga-probinsya, no, muduol gyud no sa syudad. Dili man sad mahimo nga sige lang tagpagunahon na og relocation because mobalik man gihapon ni sila where their employment is, no, where their children study. Ang kaning problema, for example, sa livelihood and lack of employment opportunities. Again, this is related to the problem of housing because unsaon man sa nila pagbayad sa ilang datahan nga para sa ilang panimayog sa yuta kuwa sila trabaho. Tiining atong mga konsultasyon sa urban core groups, atong nakit-an sad ang uban nila nga mga problema. The advocacy no for socialized housing remains a dream. It's a pipe dream. I really want to address this issue. Government has to address the dismal state of our public education. While again, you know, the president is prioritizing education. Kuang gihapon, no? We still, you know, I've been going around our public schools sa district, no? Kita gihapon tan katong ang atong gibuhat nga kada public school atong gitagaan og tagsa-tagsa ka computer. No? There are computer labs pero way mga computer. No? Even there are a lot of our public schools, no, nga wa gyoy naay mga computer pero dili na mo andar mga karaan. We are, you know, we always claim Cebu City is one of the premier cities in the Philippines, pero we do not even have a decent city hospital. Should that sa Subo, wa gyud ta mo invest in a city hospital, no? Para unta sa ato na lang labi na sa ato mga senior citizens, no? O ang kaning those who cannot afford to go to private hospitals, no? But that's why we still need and we need to invest in our city hospital. Kadaghanan magud sa atong problema tungod ning ang ato mga leaders why pagpakabana, no? Why eksaktong pagsabot o paghuna-huna kung unsay pinakadagkong problema o unsay pinakamaayong solusyon niini nga mga problema. We have failed to elect leaders and officials who represent, no, real change, real reform, diba? A departure from old and traditional politics nga nakahibaw ta wa gyud makahatag og kausaban, no, sa kahimtang sa atong nasod. We formed the Abante Barangay, no, atong giporma ang usa ka movement, no, sa political movement called Abante Barangay. We started this last year. But even before Abante Barangay, we formed two foundations, no, way back in 1999. Bagong Sugbo Foundation and Generation X Foundation. Kani nga mga foundations have been supporting us over the years for grassroots development and grassroots empowerment. We want them to chart their own destinies. Diba? Dili nga magsalig sa mga politiko, dili nga magsalig lang sa gobyerno. So, ultimately, ang atong programa, no, that's why we call it Abante Barangay. Gusto tang ang mismo ang mga tao na sa barangay, sila mo'y magunahuna, no, nga unsa man nila pagkabot sa kaayuhan, no, sa
karon nakahibawtan no nga lisod ang kinabuhi, dili mahimo nga usaray nagtrabaho no sa mga ginikanan. So we are encouraging livelihood opportunities for our women no sa sa syudad, ug we're embarking on skills training no? We're looking at community-based projects and livelihood opportunities. And again, kuan man ni siya no, ato man ni siyang matuhog sa atong programa gyud for community-based people empowerment no. Gusto tang ang atong mga komunidad sila mismo nahigmata no, o nakaamgo o makaamgo sila nga sa ilahang paninguha no, dili paninguha lang sa gobyerno nga maghuwat lang kung unsay buhaton sa gobyerno, ang mga lumulupyo sa usa ka komunidad no can do something about it in their own little way no, pananglitan. We've been doing coastal and river cleanups no, in the last 4 months. Nakita nato 80% of the garbage are plastic no? And these are not even industrial wastes no? Gikan ni sa atong tagsa-tagsa ka panimay no? And dili man rason nga kung pobre ta naatay katuhod nga mulabay sa atong basura, diba? Ang importante nga kita mismo makaamgo nga kita sa atong tagsa-tagsang paninguha o pag-usab no sa atong mentalidad, atong kaugalingon na atay mabuhat no to change the course of our lives no. And ako nang nahisgutan no, na kaning basura for example is something we can do, it's a problem that we can do something about no? From small things no nga kausaban gusto tang kita mismo no as an empowered citizenry na atay oportunidad no, and we are empowered to change the course of our destiny. We started for example a unique feeding program, unique in the sense nga kadaghanan sa feeding program ng ipangbuhat will just last for a day no, a week, pero ang atong gibuhat is a sustained 6-month feeding program no para and we were targeting katong mga grades 1 and 2 no, in barangays Mambaling and Tulho for starters no. Og atong nakitaan ang improvement yun no sa panglawas no, nakakita gyud tang katong mga bata sa unang aningon ng mga maestra nga in the middle of the day mapauli kay gigutom no, kay gitimbang man to sila every month. Nakakita gyud ta no nga at the start most of these were severely malnourished no, or severely wasted, that's the term they use now. After the 6-month program, they definitely had better performance in school no, ug ang ilahang timbang ni arang-arang yun no. We will not stop at a victory in 2013 no. That's not the end all. Ang importante nga magpadayon ang pakigbisog sa katawhan nga ilahang bantayan no, kung kinsa mo'y naglingkod sa mga posisyon nga kung way mabuhat, way kausaban no, way kaayuhan o way kalambuan sa distrito sa sunod nga eleksyon, ilisa na sa no, dili ta mohunong og pangita og solusyon, dili ta mohunong og pangita og mga eksakto nga mga leaders nga naay klarong programa no, the right vision for the betterment of the district.